ako maghuna-huna. Murag, mao nagiingon ako lagi ganina no, lakas maka-teenager. Yes, makakatawa ka, Ate Jean. Usahay maglagot. Mm-mm. Magkalagot sa sagol, no? Complicated ang Mixed feelings. emotion ta karon. Basta Yes. lagi gugma no, di mo malikayan. So, nindot po hisgutan. Okay. So karon mga ka-feeling sa tupaminaw kung unsa ikatambag ni Ate Will sa atong letter sender. Yes, Ilay, no? May hapon kanimo. So, abi na ko Ilay, babae, Ate Jane. Kay naamo ko ko'y pamangkin nga babae nga Ilay. Mm-mm. So, mo na nga nagkuan ko. Nag-expect nga babae. Nag-expect ko nga babae. Sa akong ika-sulti ni mo Ilay, so mo nagiingon nga kuan na kanang na so kaning di gina maiwasan nga na adjud kay na adjud tay feeling nga murag kuan Ate Gino kanang ug di nato ma-manage medyo ma-overlook na nato atong kaugalingon. Mhm. So kinahanglan ang imong insakto ka sa imong ginabuhat unta nga gipakita nimo, gishow nimo ko sa usa ka babae nga imong hinigugma nga love gid nimo siya apan tungod sa mga gibuhat sa imong mga relatives sa iya. No, di sab na ako ma-blame. Yes. Ang babae Ate Jane, kay bisag ako mismo nga daot-daoton ko or himuan kog istorya nga ako ang dahilan nga nagbuwag mo sa imong ex. And then, why nga ako man nga wa man ko kabalo kung unsa inyong mga mga disagreement before nga dili pa man kita. Anong ako may imong pasag-imlan. So, sa ako lang medyo naikulang nimo gamay nga nang wa nimo siya tabangi o grason ngadto sa imong mga relatives. Wala gi-defend. Yes, wa nimo gidependihan nga walay labot ning babae nga akong gihigugma karon sa among panagbulag sa akong ex. What if ngano man di ay kung ano man di ay kung nagkabulag mo sa imong ex. Unsa may kalabutan sa imong latest nga gipanguyaban nga nanguyab pa man ka, naninguha pa man ka. Di ba dapat imo siyang dependihan? Kay di ginako siya ma-blame Ilay no nga anong inaana ang iyang na-feel sa imo kay mura ba og ako Ate Jean kung akong ipamugo sa akong kaugalingon sa inana nga sitwasyon mura kong nagtubok di ba nga yes kay apektado man ta kung pananglitan magminyo ta mag-uban ta and then sige ra ko og kuan kanang sige kag sulsulan sa imong pamilya. So magkaabot ang panahon nga madala ra ba ang nagitime Ate G mo abot yung panahon nga mamati ang anak sa mga ginikanan or mga relatives labi kanang mga grabe ng mga suot grabe ng mga negatives nga ipaabot sa iya. So ug di siya kanti gumo depensa. So parihaan ni karon wa niya depensahi. So madautan gyud gihapon ang inyong ang inyong panag-uban og relasyon kung kintahay magkaminyo na mo. So di nato gyud bisag ako ang babae dili ko ma-blame no. Gawas kung nibati po siya og sama siguro sa imong gibati nga nag-uros-uros nga gugma Ate Gino nga bisag mangita siya pamaagi nga iyang makontak, di ba? Mo na tinuod gyud nga gugma Ate Gino nga magpangita. Ingon pa mo tabok lagi kunog lawod. Yes, bisag baha ko no to. Sa to? Tabukon kay aron Ate Jean bisag sa ni kanang kadako sa baha tabukon kay aron makuan aron maabot ang imong katuyuan nga makakuan lang ka makitaan lang ka sa imong gihigugma. Sana wala. Oh yes, sana wala Ate Jean ay nana no. So inana Ilay dapat lang imo siyang ipaglaban. So di kay babae good what if nga kung mahitabo nga na kamo na duha nagkaminyo na mo and then anon bitaw siya Ate Jean i-attack bitaw siya sa iyang mga relatives and then unsa may buhaton sa imong partner di igo na lang siya mo hilak or mo depensa po sa iyang kaugalingon na ikaw is kana iya partner o iyang bana or iyang ka relasyon nagtanga ra ka so di gyud malipay ang usa ka babae nga inana nga di kanti mo depensa ang usa ka lalaki no sa inyong kanang panag-uban. So dapat wala pa gani mo kanang pagani siya ni oo sa imo. Wala pa na official. Oo, dili pa kung dili pa gyud mo engage and then nahitabo na ng inana. So
ang iyang malantaw ang inyong future. Mhm. Unsa may mahitabo, unsa may iyahang kasiguruan nga magmalipayon siya sa inyong panag-uban kung inaana permi ang imong mga relatives, imong ginikanan. So dapat imo sultian ang imong mga ginikanan nga dili sila pwede mag-dictate sa imo kay imo ng choice, di ba? Kung ikaw Ate Jean ang inaana nga ikaw na in love na unya kuanon ka kanang kuanon bitaw ka kanang hilabdan ka Mhm. o unsa may imong bation unsa may imong buhaton kung inaana pareha sa iyahang kuano Para diya sa babae. pare sa babae nga iyang gi-court Ala ko, Ate Will, makarelate gyud ko siguro kaning nga reaction sa babae karon no, nga nag-ingon siya nga cold na siya ha. Makarelate gyud ko na kay normal na sa usa ka bisan dili og basin dili og babae bisan og lalaki na kung nagpahayag ka og imong gugma unya taman ra ka pulong Ate Will walay makit-an sa imo ba no nga effort or kanang other nga supporting nga ma-prove niya nga nahigugma gyud ka. Medyo mag-alanganin pud ka pagtuo sa iyang mga pagpadayag, di ba? Medyo makakuan ta makarelate ta sa reaction sa babae nga nag-cold na sa iyaha pero og mag-uban daw sila okay man hapsay. Lisod pud og magwala na siya, di ba? Mamaya Yes. siyang iskandalosa. Oo. The point din ha is i-address unta nimo ang issue. Ingon man ka nga naulaw ka sa gibuhat sa imong pamilya. Hopefully mahatagan nimo og pagtagad ng ing ana nga binuhatan. Imong i-explicar sa imong pamilya ang rason sa inyong panagbulag katong sa imong ex nga maestra nga para dili nga adto sa kanang imong love interest karon ang blame sa tanan nga innocent ra ba na ikaw baya ang ni-reach out sa iya, ikaw baya ang nakig-communicate og balik sa iya. So naa na sa iyang huna-huna nga bisan man lang og i-defend ko or i-correct man lang ang mali nila nga huna-huna ang ako ang hinungdan. Mga something ingana ba no? Di nimo malikayan nga nung maingana ang babae sa imuha. Yes, and then ang babae pod Ate Jean murag nagduha-duha pag-react sa mga bintang sa iyang ka-relatives tungod kay dili pa manggod sila officially owned, di pa. So nagpahunok na lang siya and then ang iyang mga gibati naragi hold niya so inana ilay no dili nimo ma-blame. So ang among ikatambag sa imo ni Ate Jane nga paning kamuti nga idipinsa pud nimo ang side sa babae. Yes, ayaw ayaw pagpakatulog, ha? Magpakabuta bungol ka sa gibuhat sa imong mga relatives kay makaepekto na og dako. Yes. Na tinuod ra ba maingon ni angkod ra ba ka nga in love yun ka kayo sa babae. So ipakita ang imong love kay di ba kung love nimo ang usa ka tao imo gin nang ipaglaban. Yes, mo na sa hirap at ginhawa. So Lakas maka yes, tinuod ginatin Jen. Nga inaana ipaglaban gid nimo no bisag bisag ka nang grab ka nang dili pa kaayo kining may inyo ta harsh nga mga issues. So ikaw pay mo una-una og kuan depensa bisag wala pa gidaot. Bisag wala pa to ni explicar. Ikaw Yes. ni ko na kano ni depensa na ka para sa iya ha. So depensa siya. And then explain ni ang imong ginikanan ug ang imong mga relatives nga dili maayo ang ilang gibuhat para sa imong hinigugma to be kay makaapektan na sa iyang panghuna-huna agin sa imuha. So karon imong buhaton imo nang istadihan kung unsaon nimo pag-intro sa pagdepensa sa imong imong lover, imong love to be. Kay diha siya kuan Ate Jane ba murag kuan ka unsay tawag ana Ate Jane kana bitaw murag kanang depensahan bitaw ka unsay term ana nga nanay mo depensa sa imo so murag nanaka strength. Oo nga mo atubang kung nahigugma siya sa imo so walay pagduha-duha mong agree gina siya sa i-offer nimo sa iya kung naa ka gibuhat nga maano. Makitaan sa buhat. Yes. And then, according to the expert Ate Jean, sa akong gibasa, naapoy 11 reasons why it is wrong to love someone too much. Kay mura man gud siyang nahigugma kayo, no? Grabing oros-oros sa iyang gugma. Sobra na gani ko nang iyang attachment. So,
pakita na niya sa babae nga sobra kaayo ang iyang paghigugma. Murag dili pod maayo di ay. Mhm. Nga magpakita ka ana. Kay siguro sa ako lang magdasa. Di ba? Kanang pakitaan nimo Maabusaran. gani. Oh, yes, maabusaran, ma-spoiled. So, number 1, you might be too blind to see what's right. So, 50-50 ang imong feeling. Ayaw pagpakabuta. Nga dili maayo nga mahigugma ka nga imong ilubos-lubos kay simba ko oroy Ate Jane kung wala nahigugma ang babae sa imo ha. So, mag-unsa naman lang ka, di wa na kay nabilin. Mga will kill you. Yes. Number 2, if you love someone too much, you might be pouring too much of yourself too. So remember that a relationship is composed of two complete individuals. So nagpasaingon nga kompleto. So nagpasabot nga nahigugma pud siya sa imo nga bugos o sa bugos Ate Jean. Sabi ni saya pa ka ng whole gya ba? Tibuok. O tibuok sa iyang kuan kinabuhi nga nahigugma gid siya sa imo ha. So number 3, you might make that person you love the world. So kung kuan ka, imo lang ipakita sa iya nga na ihigugma ka sa iya. Dili pinaagi sa imong pag-care ug ayaw kalimti ang pag-care pod sa imuhang kaugalingon. So mo nagingon nga insakto gyud 50-50. Ayaw pag kuan, ayaw pag sobra. So number 4, you might neglect yourself. So kung nahigugma kag sobra, ipakita nimo sa usa ka babae o usa ka lalaki. Di ba murag ako nang nakoy nakita ana Ate Jane nga murag nalang siya sunod-sunod sa iyang gigugma. Itoy-itoy na. Napaitoy-itoy na bisag unsay isugo sa iya ha. Hala, sugot. Bisag unsay order iyan ang buhaton kay wa naman nagtuo naman siya no murag gipokus na ang iyang kuan iyang huna-huna gipokus na ang iyang pananaw dito sa usa ka binuhat. Mhm. So mo na idakong sayop. So number 5, you might lose time with your friends. So kay nagsunod-sunod naman ka sa iya, imo namang ang imong atensyon to ana sa iya. So nangawala na ang imong uban nga amigo. Mm. Oo. Tuan na ka dito sa imong kuan, imong gihigugma apan wala ra ba siya kanang murag di pa ka sure ba? Di pa Na, siguro, oo, di pa 100%. Di pa 100% nga maimuha siya. So number 6, you might have no time to spare for your family. So tinuod yun na no kung tuan na ka nagpakabuang na ka murag ang imong time tuan na permi sa iya ha. So nawala na ang imong family. So ang imong tan-awon siya na lang permito ang imong huna-huna manggod Ate Jean kung na mga sobraan kag paghigugma to ara permi sa iya ha. Mhm. So number 7, you might lose track of reality. So tinuod gid na nga dili na nimo matan-aw ang tinuod nga panghitabo sa unahan sa imong kinabuhi. So number 8, you might develop an unhealthy dependency. So unhealthy dependency Ate Jane. So dili na ka makadepend upang o kanang kuan ba makadepensa sa imong kaugalingon kay na kuan naman ka nagpasulabi naman ka sa imong feeling ngadto sa usa ka tawo. So ang imong kaugalingon imo nang na murag nabiyaan your partner might find you smothering. So ang kanang nagsige na lang kagyampungad sa imong loved ones. Murag ang siya Ate Jean maglagot na ka, di ba? Mapulan. Mapulan, masuffocate. Nga naman tawanan nga or ba nga nagsigire man nagkuan sa ako, nagmonitor, nagsigire may tan-aw sa ako, naguban-uban. Ka namang Hindi mo nang inana. kalibutan Ate Will. So inana makasuffocate na. So number 10, your too much love can make your partner complacent. So magkuan na hinon siya kanang magkumpiyansa ba nga magkumpiyansa na siya ay nahigugma bitaw ni nako ako ning kanang sa ate si mag-abusaran. Abusaran. Yes. Baliwala lang yan. Oh, baliwala Baliwala lang. Abusaran ka. So, last, you might feel dissatisfied with your partner. So, kung masubraan day kag paghigugma, so, ma-feel na po nimo nga, di na ka mo satisfy. Murag permi kulang siguro ang imong panglantaw nga. Medyo kulang ba nga, uy, di man kuwang pa ang imong time nga gihatag sa iya. Murang permi siguro ka mag-atong, magpermi nga kagtanaw kay gikulangan man ka permi. So, mao to,
ilay no. So huna-huna ay balansi ang imong kuan karon. So kana bang 50-50 nga kung maako ni maayo, kung di pud maayo kanang mga inana ba. At least na kay effort. Yes, na kay oo, na imong gipakita ayaw palabi sa imong paghigugma nga wala ka ka-sure kung nahigugma pud siya sa imo ha. Mhm. Okay, Ate Jane, mura tayo ako ikasulti kang ilay. Yes, Ate Willa. Medyo, ano sa pa? Lami lang yun ikatawa, Ate Will, no? Kay, murag ako nga, ang kumagong ka, mga anticipation nga, yung ani nga mga pagbati na din na sa mga, siguro, adolescent period, nga napakay kalibog, or dependent pa pod ka sa imong pamilya, ilabi na sa imong ginikanan, no? Nga medyo, makuan pa ka, mataha pa ka nga, og dili nimo sundon ilang mga istorya, mahadlok ka nga basin og kasabaan ka or unsa ba nga mga pagbati din na sa anak no nga kahadlok dito sa ilang mga ginikanan. Pero diri sa imo Elay sa atong letter sender, medyo pasensya na no, pero di gyud na ko malikayan nga makatawa ko maghuna-huna kay sa imo nang gikaingon na hingkod na ka og pangidaron. Kinahanglan lang siguro nimo nga ma-determinar kung unsa gyud ang angay nimo nga barugana. Di man ingon nga kinahanglan nga mamili ka between sa imong love interest sa kanang imong hinigugma og sa imong pamilya. Ang amo lang diri is makat-on ka mo barog sa kung unsa ang sakto. Ikaw man nakasayod kung unsa ang rason sa inyong panagbulag sa imong ex nga maestra. So dapat dili nimo i-tolerate ang imong pamilya labi na imong igsuon nga mudaot or moatake didto sa imong kaning hinigugma karon kay dili pud gyud makatarunganon. Butang tabaylohon nato ang sitwasyon. Ikaw ang nasa iyong posisyon. Unya siya nag-ingana ra no nagpasagad ra musik gyud ka og support or kanang assistance nga gikan sa iya ha. Unya ma-disappoint ra ka makabalo nga wala man lang kay istorya, wala man lang siya nakit-an nga lihok or action gikan sa imuha nga gidepensahan siya or gikuan nimo gitabangan nimo siya nga i-explain ang panghitabo para dili didto sa iyaha ang blame. So napauna na lagi namo kaganina no ingon pa ang tinuod nga gugma bubuhat gyud ang mga butang nga unsahay gani imposible na para sa kuan sa mga tawo no, pero tinuod gyud nga naagi mga sakripisyo or mga desisyon nga kinahanglan nimo buhaton para ma-prove nimo or imong mapakita sa iyaha nga tinuod gyud ang imong gipadayag nga gugma nga depensahan. Hinautan ho nga makakuan ka karon makakabuot ka og desisyon unsaon nimo pagbawi sa iyaha sa mga nanglabay nimo nga lapsas. Matawag man nato na nga lapsas kay kanasayod man ka kung giunsa siya sa imong pamilya pero wala kay aksyon nga nabuhat para ma-assist or matabangan siya. Yes, Ate Jen, pasalamat lang siya no kay mo entertain paghihapon. Mao gani. So mao to ilay no manghinaot nga ingana nakabuot lagi nimo na nakahatag nimo og ideya or nakatabang ang among mga gipangyaw-yaw diri sa imuha para Shout out pud me kang Ma'am Marisol Biato Bilyotti Musendi. Have a blessed and wonderful afternoon to both of you mga ate. God bless. So God bless pud Ma'am Sol no. Happy watching diha sa imong nahimutangan. Medyo kuan siguro karon kanang nindot ang panahon diha Og shout out pud mi kang Ma'am Sir Randy Artiaga Santisas. Malipayong pagpaminaw ngadto kang Bong Kanoy gikan ni Randy Artiaga Santisas. Yes, Bong happy Kanoy. watching sir. Og ingon diri people say action speaks louder than words. Pero para sa ako mas both dapat naa sila sa kuan natin dili lang action dili lang words. yes. Kay kung buot mo na hunaon, actions without words are confusing. Kanang nagbuhat og ingana, nag-effort sa imuha pero walay gipahayag sa imuha, ma-confuse ka unsa man gyud, unsa may tuyo gyud Yes, tinuod ko na Ate Jane no. Nga. Actions without words are confusing. And words without actions are empty. Maunay nahitabo karon sa atong letter sender no. Nagpadayag siya nga gihigugma niyan nga ingana ang iyang pagbati pero walay action, walay buhat nga nakita sa iya nga tinuod ang iyang gibati. So dili nimo malikayan nga mobati ang babae
nga mo cold sa imuha, no, instead nga hatagan ka og chance, maghari sa iyaha ang siguro matawag ta nga kahiubos or unsa bang nga mo come up na hinuon siya into conclusion nga wala gihapay pulos ang imong mga pulong tungod kay walay mga action, walay mga lihok nga iyang nakit-an para mapamatud-an nga tinud-anay ang imong gibati siya ha. Yes, correct. So, ilay, ipakita na. Importante ang action ug ang words. Yes. Kinahanglan mag-uban. Mag-uban gyud. Okay, kakaroon mga kapiling sa itong paminawon ang Bible verse ni Ato Will. Yes, gikan sa Proverbs 10:2. Treasures of wickedness profit nothing. So tinuod yun ni Ate Jean nga ato ginang makita no nga ang tanan kining kalibutanon nga butang kung umoy atong hatagan og bili. Kung ang atong mga daotang buhat o daotang paghigugma kanang bitong mga mahilig ta sa mga daotang mga bisyo or tanan nga dili maayong ang buhat diri sa kalibutan. So moog mo nay ato ipasulabi mawala ra na no. Kuan ko no is nothing. So nagpasabot nga wala tay makuha kung ang atong ipasulabi sa ang kalibutan nga butang, so empty ang atong kinabuhi. Aside kung ang atong atong buhaton ang makaayo sa atong isigkatao ug ang pagsunod sa mga balaod sa Dios, so diha daw ta makaani og eternal life. So mumanggid na atong gipananggan-an Ate Jane, no, ang kuan ko no ang ikaduhang kinabuhi. So bisag wala pa'y nakasayod pero wa pa'y nakaadto dito nga kung ano kuan sa ato countries nga nakapaprove upan atong iridi atong kaugalingon kay pinaagi sa atong mga nakita tinog atong nakuan Ate Jean na experience na adjud ang Ginoo. Mao gyud. So dili ta magpasulabi no sa mga material or mga kalibutanong mga butang. Okay, wala naman tayo igong oras aron ikapadayon kini atong programa magdungog-dungog na pud kita og mang adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Well. Og kini si Ate Jean ang atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.